Sakit tagit sa kong tuli. Uy, wa pagid naayo ba? Saon ko maniron wa naman may panudan karon wa nay bugas. Gutom na kayo, pas mo'y labas na mo ani. Saon ka niya? Ay tama. Si Kulot, ang anak. Nauli anak diyan tuli ba? Lot! Lot! Uy, nanawag si Papa. Uy, pa, unsa man? Nya, umana ka ating trabahoon dito? Oo pa, hapit na itong mga man. Ako itong gisiligan. Sige, maayo. Pero pamasayro sa dito nakbig. Iwan na kita pagkaon ba? Oh, sa hiro ko pa. Wala ba kayo alama ka na? Dali, ramong gunagod. Mangutana, ramong kana. Og asa ka dong, asa ka day, asa ka ti, asa ka kul. Ay, munana rin ka dali pa no? Oo, inaanar ka dali. Unya, mangutan na og pilay, pangayo. Pagkauman, pasakya. Nagato siya kasi sa mga to, inaanar ka dali. Ay, munana. Di ay. Oo. Numaton ako. Oo, sige, dahil ang motor dito sa sagingan. Ito na ko ha? Oo, dito lang yung parking. May gana ni Matani, gimasugo na, dako na gyud. Ay, nakati yung motor ni Papa. Masayro sa ugsugod. May gali, narang-arangan na ni akong tuli. Kalakaw na akong taro. Ani, tama-tama. Daghan yung ini pasahero diri ron. Nako na pamlaan ko mall, be. Tag mo na yung pasahero diri ron. Uy, Uy, Lot! Uy, ikaw, manday na din. Masayro, malagi ka. ay, ayo naman akong tuli. May paimo kay ayo na gini mo ha. Ako, medyo ayo naman pod. Yatot sa kong mall, be. Ay, mall ka? Oh, sige. Pila may pangayo naman dito? Pila akong pangayo. 50 na siguro, Lot, kay murag duol-duol naman to. Ay, 50. Ah, tara, sakay. Sige, tara, tara. Ah, ay, dayon, gaya pa rin mo eh. Ay, sige. Boss, kanata diri mo. Dili, asa mong mall, ane? Kaya sa pang tabok na ka diya sa kalsada. Dili ka mo tabok dito. Ay, dili na. Kasi may dakop, no? Ay, dili na ko. Ay, sa Mila, ano yung pangayo 50 ni mo? Kanya, adjust ako. Ay, tama po, bitaw, no? Dili ko kinta siya, ha? Asa mang masahiro diri bay? Mingam kining lugaran ni, ganina ro pinaabot ba? Uy, timing kinay na masahiro. Dong! Ay, boss, padulong na ko, boss. Timing na yung motor, boss. Pasakyan ko, boss, be! Ay, buseng, gamang ka, buseng. Ako, palingki lang ko, palingki. Ay, sige, pila may pangayo naman dito. Pangayo na ko. 50 lang ang pangayo, be. Ay, sige, tara. Gamay-gamay raman na. O sige dong, tara dong. Tara, tara. Pinta lang ha. Sige. Dili na. Downtown ng giday. Salamat kay basa. Ay, boss, ay siya, boss. Tara, may 50 kay pangayo. Pinta. Ato sa ko, boss. Ito lagi kita gawin pinta. Bahala na. Palit ako na yung makaon. Ay, salamat. Nakauli na ginong anak. Makaon na ginig mag-inasal. Jollibee. Pabusog bigyan mi karong gabi yung na. Pa, masayro na ka pa. Nya, asa naman imong kita? Ah, kita. Naring yung nana pa. Oh, lain pod na masayro man ka. Sipiyog na mo sakay sing mo. Pagkatod ni mo dito sila ha. Bayaran jud ka. Ya, ni anak mo ka pa nga. Pagkatanon sila nga, pilay pangayon na sa kuha. Gigita ka na kung tag 50-50. Na, ano ikaw may niyatag? Pastilan. Kita may kwartahan eh. Pas mo labas na to ani karong gabi yung na. Galas ka ni mo eh.